Ang kaluwasan. Diri sa kalibutan, kung maghisgot or magtapik og kaluwasan, ang unang ang pop-up sa hunahuna sa tao, lisod ang kaluwasan. Pero ang realidad, ang Biblia nagtudlo nga opposite kayo ni ana. Kaya ang Biblia nagtudlo nga ang kaluwasan mao ang pinakasayon sa tibuok Biblia. Ingon sa Biblia sa Buhat 16:31, tuo ni Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Ingon sa John 3:16, kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan tungod niya gihatag niya iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga motuo nga na kaniya dili malaglag apan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kinsay makaangkon sa kinabuhing walay katapusan? Katong nagatuo nga na kaniya. Ingon sa Efeso 2:8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo ug kini dili sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios, dili sa mga buhat basin adunay magpasigarbo. Ingon sa Roma 4:5, apan katong walay gibuhat apan nituo siya kang Hesus luyo sa iyang pagkadili Dios nun, ang iyang pagtuo pagaisipon nga pagkamatarong nganha kaniya. Bisan asa nga area sa Biblia kung maghisgot og kaluwasan, isa ra jud ang tubag. Tuo ni Ginoong Hesukristo. Salig sa iya nga siya lang ang makaluwas sa imuha. Siya namatay, nalubong ug nabanhaw, bayad sa tanan natong mga sala. Kung mayon ka nga ang kaluwasan pinaagi sa binuhatan, dili ka maluwas. Kay mas daghan kay nabuhat nga sala kaysa maayo. Confident ka mo ihap sa Ginoo sa imong mga maayong binuhatan, gibuhat na ko ni Ginoo, gibuhat na ko na. Ang Ginoo mo deal ni ana. Ang Ginoo mo ihapod sa imong mga sala kay ang imong mga sala buhat sabna nimo. Mo nang mas maayo nga ang kaluwasan dili nato basihan sa atong binuhatan. Ang kaluwasan dili sa atong binuhatan. Kung naa may binuhatan nga makaluwas sa atoa, dili na ang atong buhat. Atong buhat ni Kristo Jesus dito sa krus sa Kalbaryo nga siya namatay, nalubong ug nabanhaw bayad sa atong mga sala. Gihigugma ta sa Ginoo. So kung gihigugma ta sa Ginoo, una-una ba nimo nga palisod-lisodon ta sa Ginoo sa kaluwasan? Gihigugma ta sa Ginoo tungod niya na himuon niyang sayon ang kaluwasan para sa ato. So mao to, ayaw sa ligi imong kaugalingon sa kaluwasan, ayaw pud sa ligi imong binuhatan sa kaluwasan. Ang dapat nimo saligan ug tuuhan aron ikaw makaangkon sa kaluwasan si Jesus, kay siya ang manluluwas dili kita. God bless, have a great day.